Okay, may mudto, may mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ala na punta mga higala, dili katong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, Petsa 22 na kini sa bulan sa Enero tuig 2026. So, kumusta naman mahigala, no? Ako mga classmates, kumusta rin si Father Obing, Father Dami, si Father Tonton, o ang kauban din ha, si Father Dudong Ruiz. Ang akong mga classmate po sa Cebu, no? Kumusta naman si Father Kipling, si Father Peter, si Father Kinig, Father Kipling, Father Peter Necesario, Padre Keneng, sa pamay akong mga classmate, limot mo tayo, higala na. Limot na taani, no? Si Father Omen Mahusay, oy, kumusta na? Si Father Mario Atienza, Father Rosdel Noel, si Padre si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Romrom Narca, si Padre Melton Medida. Oh, kumusta na? Nang hinaot ang higala. Si kining Father Glenn Vanson. Oh, kumusta na mga higala, no? Nang hinaot kita nga ana agyud kaming tanan sa Kapiskays Panglawas. Tamatya na ba duha na kabuk ka pare nga kaubang classmate na matay may si Father taga Bohol, no? Si Father Muloy, no? Si Father Muloy Aguhar, no? O niya si Kuan, si Father kisa pa may lain mahingala na matay na. Burton Villarmente, akong classmate, no? Si Kuan pod, si Father Ike Herrera, no? So, iba'y na mahigala mo na nga nang hinaot yung ko mahigala nga ang nahibilin, yun sa maayong Kapiskay sa Panglawas, sa Kapiskay sa Panglawas. Sa kuan dahil sa Leyte, akong classmate si Father Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Ako pong classmate sa Kining Bohol, si Father Boboy Villapaz. No? Hinaot kita manghigala na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas, di ining kabuntuhon, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala tanan, pero nagginhawa pa. Ayan. Abay no bisig ito ron mahigala kami dili man jud kaayo, wala man jud medako jud kay kasaulugan sa Santo Niño del Samua para sa Cebu ba. Nya dako jud kaayo nga Santo Niño kana bitang Santo Niño del Samua. Dako gyud kaayo mahigala kasaulugan, pero daghang kayong ginagmay, no? Daghang ginagmay sa mga kabarangayan, sa kalungsuran na apod, no? Ang Santo Niño gidiri nga kuan mabinay, no? Mabinay ang sa pista nga Santo Niño gyud mabinay ang ilahang patron dito. Pero sa mga lungsod-lungsod wala man tuod may dako jud kaayo manghigala nga kini bitaw kasaulugan sa Santo Niño, pero daghang ginagmay ng mga sityo, mga kabarangayan, daghan kaayo mahigala. So wala nga Viva Pit Senior kanaton tanan. Hanto doon mahigala pit sa 20 kuan naman taron pit sa 22 ay daghan gihapon kaayo. Gani kuan ka nang na bago pa kong maani abot gikan ko sa barangay Candanaay kay nag sa ulog ko dito Viva Santo Niño gyud, no? No, padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abi no ari na ta mga higala sa atoa nga CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Si Bishop Donald Anthony Timonel sa Pagadian, nagkanayon nga ang Ginoo usahay makapakurat sa iyahang mga ipakita kanato makuratan ta ba. And of course, gi-challenge, gihagit niya ang mga church leaders to go beyond comfort and personal security. Sa ito pa sa paay mo katingala mahigala nga naay nagtingog-tingog naay affair diri sa ako ang silingan, no? Na diri sa amo ang covered court naay nagkuan diri na kini
nagprogram no ngamong college diri kanang Negros College nagkuan ron diri naghimo sa ilahang program no. So kung balik ko na si Bishop Donald Anthony Timoner nagkanayon tagapagadian ni siya no that God's choices often surprise human expectations and challenges leaders to move beyond comfort and personal security. Gihimo niya kini sa dihang sa pagsaulog sa National Shrine of Our Lady of Mount Carmel. No, sa tupag pasabot sa ni Bishop Donald Anthony Timoner nga usahay ang mga kuan ba ang mga gipili sa Ginoo makapakurat gyud makuratan gyud kan kitay mahimong obispo kinsay mahimong arsobispo pero naghagit siya sa mga kini kaobispuhan kanang mga pare pod no nga go beyond comfort and personal security no ingon ni ana no nga murag dili lang kahit pud bitaw may personal ra gyud kayo pod ang amo ang pangandoy kinabuhi no ana balita mga higala gikan sa Vatican. Pope Leo calls on Catholics to rediscover the beauty of charity and the social dimension of compassion, insisting that authentic Christian love is concrete, personal, and directed towards those who suffer. Sa tupag gibnangan nanawagan karon si Pope Leo ngadto sa mga Katoliko nga amo na pud nga hinumduman no rediscover ang kaanindot sa pagkamanggihatagon ug ang matud pa kinaiya no ang kinaiya sa pagkamaluluyon no matud pa niya kinahanglan gyud nga ang tinuod nga gugma sa usa ka Kristiyanos mamahimong konkreto no makapakita gid sa buhat unya personal unya mas maayo nga directed gyud ngadto sa mga tawo nga nagtabaw nga nakinahanglan no magkatuno mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug karong adlaw ang atong saint of the day bisag way nang utana pangutana na lang anong tamadali January 22 ang ato karon nga santo mao si Saint Vincent the Deacon no dili ni San Vicente Ferrer San Vicente ni siya nga diakono no during the time of Emperor Decius kining Emperor Decius daghanang nangamatay ani no he was arrested, tortured, and asked to give up his faith in exchange of his life. But he refused, and so he was tortured to death. No? Ang San Vicente ang diakono. Nga bisan pa kung giingnan siya nga kung imo ganing isalikway ang imuhang pagtuo, no? Imo ganing isalikway ang imong pagtuo, dili kanamo patyon. No? Pero niingon si San Vicente nga bahalang patyon. Di yun na ko isalikway ng atong akong pagtuo. Bahalag patyon. Ingon ni ana no. So ingon ni ana si San Vicente hingala ang diakono. Ni ingon gyud siya nga bahalag patyon. Ano man na. Bahala ng patyon, dili gyud ko no. Muna ngilngig mga higala nga mga pagtuo nga bahalag patyon ana no. Di gyud niya isaliko yang iyang pagtuo ang uban dali ra kaayo mo dali ra kaayo mulubad pero si San Vicente ang diakono bahalang patyon di gyud ko ana no so parayon ta mahigala sa tuwa nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon ug ari na ta manghigala sa atuang pangtulunan mga pangutana ba no. Padre, ano man nga kitang mga Katoliko, moingon man nga si Mama Mary mao ang reyna sa langit ug sa yuta. Ay, klaro na kayo, no? Dili nga na nato dalison pero ang mga laing relihiyon lang kay makiglalis gyud. Tingala po lamang ta nila. Sa mga gimawala ninyo Usa mo gimawala ninyo og moangko ming Katoliko, ano mang hilabot magirintahon mo namo nga wa man mo namo hilabte. No? So why do Catholics say that Mary is the Queen? Of course, kung atong basahon sa Juan Kapitulo 18, versikulo 37, kabahin ini sa atong Ginoong Hesukristo. Gipangutan naman gud ang atong Ginoong Hesukristo. Hari ka ba di ay si Isus mitubag nag-ingon ka nga ako hari. Tungod niini na tawo umianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran
mamati kanako. Unya sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 4 hangtod 5, kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, sultihi ang syudad sa Sion, kun karon muanhi kanimo ang iyong hari, malumusya ug magkabayo sa asno ug sa nati niini. Ang gipasabot niini mahigala mao si Kristo. Sa ato pa si Kristo usa gyud ka hari. Unya kayang iyahang mama, ang iyang anak hari man unsa man di ay si Mama Mary, Rayna. Unsa man po ni sila di mamuangkon nga kun niangkon mo nga si hari nga si Kristo hari, awa gyud tay mahimo ana. Pilit gyud ang moangkon nga si Mama Mary, Rayna. Rayna sa langit ug sa yuta. Gani kung atong basahon sa Book of Revelation chapter 12 verse 1, unya nagpakita ang usa ka tilimadon dito sa langit, may usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gidayan-dayanan siya sa 12 ka biton. Kining bayhana mao si Mama Mary. Dunay uban nga di igyon mo sugot ana. Nganong dili man mo sugot nga ampo po. Unsa mo gimawala ninyo di mo sugot kila lang kini mga laing relihiyon nga. Dili pa unsa ha? Gusto ginilang ipakasayop, no? Gusto ginilang ipakasayop ang atong pagtulunan Katoliko aron nga daghan ang mobalhin sa ilahang pagtulunan. No na, mura man gyud na din na. So nga maningkamot gyud sila nga ilang tuison ang atong mga pagtulunan tungod sa usa ka personal interest. Dili aron nga malangit ang usa ka tawo siguro, pero aron mobalhin sa ilahang relihiyon. Mura man gyud na. So nga di kita magpadala nga magpadala man ta nga kan ba na kanang pagpaghilabot man ang ilaha sa ato ang pagtuo. No kana bang ug sa ato pa na pag kana bitang kanang maong klaseng pagpangdaot, usa ka kana ka klase sa pag dani sa uban aron mabalhin sa ila ug daghan na kayong rason nganong ganahan silang mababalhin nato. Siguro doon na pud sila ingon-ingon ni ana, pero sigon sa akong nadunggan ay doon ko unsa ka tinuod tungod kay nag-apa siya sa 10%. Siguro, I don't know, no? You can correct me if I'm wrong. Pero doon na niingon ana nga ang primero ang pagtulunan nga ilahang masakpan nga mao gyud kana yung mangayo nag 10% sa atong abot. Sige na, sana pud bitaw ninyo nung namalhin mo, namalhin mo din na nga sa Katolikong simbahan wala ra may 10%. Pero namalihin na mo din na, agwanta, yun mong hatag og 10%. Hinoon, di sa kumakaingon nga ng hatag yun mo tanan, pero mo yun ay pagtulunan, nga mo hatag yung kanila og 10%. Pero, dili po mo hatag, okay na po siguro na, hindi man siguro kabalo po, hatag bakag sa wala. Wala man po siguro na sila mo tanaw sa imong income tax. Sorry kayo ha, mga laing relihiyon ha, nga naman taon nga, nabutang na po ako na po nang hilabot na po noon ko. Sorry kayo, no? Ako ang murag nadalikyatan na po din taon bakit nga, no? O sa mga mga rason nga, inyo magyong hilabtan na among pagtulunan. Nga unta, wa man may hilabot ninyo. No? Una ba? Nga, wa mo tayo may hilabot ninyo, nga nung inyo magyong hilabtan. Padayon na gumos inyo, padayon na pumis amo. Pero nga nung mangyod, unsa mangyod, gitawag na itong underground reason, nga nung manghilabot yun mo. Nang uban, ingon na lang hinoon nga, ay gusto maguna sila padre. Sa ilang rapo na ako, sa iluor ako, pero doon na rapo kinadunggam inana. Nga tungod maguna padre, kay gusto sila nga mamalhin Manila. Kaya nagpamembro na Manila, pangayon namin 10%. Ayan, no? Kasi, wala, ako din lang kumukonform na, kaya wala ba po kumakasulay po nga, gi-convert ko kasi mo kuno mo convert og pare, no? Anong taon nga inyo mong konvertihon ni pare nga wa may hinabot ninyo, no? Klaro? Brayan tama nga lang, lain pangutana. Arita sila ang pangutana, devotion to saints, no? Ang pagdebosyon natong Katoliko sa mga santos. Kasi unan kanus amang gini magsugod. Abi na nagsugod ang Kristyanismo, sa pagsugod gyud sa Kristyanismo, ang unang gipasidunggan mao ang mga martir. Mga martir ba? Human nga namatay ug gihinumduman sila.
ang altar gipangtukod sa kanang mismong ilang lubnganan, no? Sa lubnganan sa mga martir, sa mga simbahan, mga basilika, mga adlaw gyud sa ilang kamatayon. Unya, sa pagpanglabay sa panahon, ang mga tawo nga nakatampo og dako sa ilang pag-ampo niabot na ang mga gihinay-hinay ba, gihinay-hinay nga gipasidunggan na pod ang mga tawo nga nakatampo og dako sa pagpalambo sa simbahan. Sila na mga apostoles, ni Mama Mary, kining mga mga katikista, mga obispo, Santo Papa sa adlaw sa ilahang kamatayon. Na, no? Ato pa sa pagsugod gyud sa kasaysayan sa Devotion of Saints, kuan pa na mga martir pa nya adto gyud dito sila debosyonan, magampo dito sa ilang lubnganan, pero nadugay na sa dihang nidagan ang mga panahon, apil na gipasidunggan ang mga apostoles, Mama Mary, mga katikista, mga obispo, mga Santo Papa sa adlaw mismo sa ilahang kamatayon. Ayan, doon na dahil mga novena, no, doon ay mga fiesta, procession o misa. So muna siya. Doon ay mga pangutana. No, ang debosyon nato sa mga santos, dili ba dagoy kini pagkanang simba sa mga Diyos-Diyos. Well, anyway, wala man yun nato na sila simbaha, ato ra silang gipasidunggan. Pasidungog ra ba? Mga death anniversary, nga saan gipasidunggan sila, no? Katong basahon sa Pinadayag, Kapitulo 5, versikulo 8, sa dihang gihimo niya kini, ang upat kabinuhat ug ang 24 kapangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan. So usa na dayon sa nahimong debosyon, ang usa na pagdayon nato sa ato ang pagdebosyon sa santos, mao kining pag-ampo nila alang sa katawhan. Ato kanang mabasa mahigala sa Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 8, no? Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So duna gid ay mga pag-ampo sa katawhan sa Dios, no? Klaro? Unya, adto na pagidugang mga pangutana. Kining muluhod at tubangan sa mga santos, dili ba na pagsimba na Hinuo nila isip Dios? Dili o. O pag-ila kanila nga Dios? Dili. Usa gihapon ka na ka klase sa pagtahod, kay wala man gyud bay specific ba nga paagi sa pag-venerate. Yang usa sa mga paagi nato sa pag-venerate sa mga santos, mao gyud ang pagluhod at tubangan sa ilahang lalawan. Pero wala na ingon nga sa atong una-una gisimba gid sila nato isip usa ka Dios. Klaro? Okay, klaro na na. Daghang salamat sa pag-iguban ako ha, kay naapa ko'y hilugan. Naapa ko'y hilugan nga masakiton. Dili na ako magdugay. Ari sa ako, o ako nang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Manamilit usab kaninyo og daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. May Mudto Pilipinas.